Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nagpaubos sa COVID test. Apan niyang iklaro nga wa siya direktang kontak sa ika-upat nga COVID positive patient sa Dakbayan. Siluan meron dina sa report. Alas 11 ganihang buntag, gikuhaan og swab samples sa taga City Health Office si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sulod sa iyang buhatan sa Lapu-Lapu City Hall. Apan giklaro sa mayor nga wala siya direktang kontak sa ika-upat nga COVID positive patient. Apan buot siyang makasiguro tungod kay matag adlaw siyang mangunay og libot sa Dakbayan ug moapod-apod og mga relief packs. Mas grabe ako exposure sa mga tao, no? Kay everyday ko naglakaw, so wala may mga symptoms na nag-ilanat or nag-ubo ana. Ang ato for siguro lang, no, nga ang ato ang kaugalingon siguro na to nga wala bagyod, at least natay peace of mind. Iya usab nga gibutyag nga samtang magpaabot pa siya sa resulta, padayon gihapon siyang musulod sa trabaho. Gibutyag usab sa mayor nga sa dili pa matapos ang buwan sa Abril, makapahigayon na ang Dakbayan og massive testing. Kung sayo siya ma-negative, no, ma-zero na ta sa Lapu-Lapu, ang atong sunod buhaton mag-massive testing ta, no, massive testing para within 3 days sa result, no, magkuha na ang resulta kunya why mag-positibo. Probably ang atong buhaton isayo na to og lift ang ato ang ECQ. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.